kulban man ka? Kalbaan ko? Kaya nga naman. Relax. Inhale. Exhale. Or gusto ka hiluton pati ka. Yun, ma-relax lang ka. Kung sa'yo gusto hard or soft na pressure. Pila na mo di edad, Solomon? 33 po. Really? Dili Iguang na kayo ko. Dili klaro sa imong voice. Sabi kayo na akong mga 23, Kaya ako ginini mamaya. O, ikaw, Sol. Unsay mo hang tubag niya tong what to feels question tonight. Nganong single pa ka hagtod kayo? Ikaw ba single pa ba? Or are you in a relationship? Single pa. As in, oh my God. Bantog de ay hinanay mo ka-feel kulbaan ka. Kay baka. Thanks for calling. Just for fun. What Single pa ka hangtod karon. Why? Ngano man? Daghan kaayog mga gaingon nga nung single sila kay wala sila time, or maybe wala pa sila ka move on, or maybe dili pa nila bet. They just don't feel it nga mag-uyab-uyab. Tanaw natin ito ang next caller daw. Yes, nagkasatwa kalingawan sa unang wala pa yung pandemic. Hello? Hello. Ha? Sa mga talinganan sa South Africa. Pada ni mo mahinaya ni mo hang live, gwapo? Ay, sorry po. Kalbaan mo ko, DJ, ay. Ano kulban man ka? Kalbaan ko? Kaya nga naman. Relax. Inhale. Exhale. Or gusto ka hiluton pati ka. Yun, ma-relax lang ka. Hello? Hello. Gusto ka hiluton ti ka? Sa'yo gusto hard or soft na pressure? Hello? Hello. Kalbaan lang yun, DJ. Kalba ba, ano yun? Ano mo kulbaan mong ka? Igor man ta mag-storya. First time ko na Oh First my. time ako nakatawag sa imo, ha. Kulbaan ko ng first time ni mo. Nag-live pa dyan. Nag-turn pa dyan kasi mong live. Abi ko first time ni mo nakasulod. Kasulod sa imong lugar. Ano sa'yo feeling first time nakasulod, diha? Kalba gani kay DJ. Oy, bitaw. Hi! Kinsa niyon? Sa'yo mong pangalan? Uy. Si Solomon DJ. Si Solomon. Ayoko tawagin DJ. Ano sa'yo yung pinaka-comfortable matawag sa ako, baby? Si Maria P. Maria P. din nga. Tawagin na lang kong Maria. Ikaw, be? Maria. Kanang pinasweet sa doy. Grabe sa Maria. Ay. Hello, Maria. Pinasweet ba, Maria? Maria. Kalba man kayo ko. Relax, ginawa sa diha. Dili ti kaon saon, dili ko mamaak. Mangiit lang. Taga-asa man ka, Solomon? Manila po, Angono, Manila. Ano ka sa Manila karon? Opo, nasa Manila. Pero Bisaya ka. Taga-Davao man Maria. Okay. Ganun na abot man ka diha sa Manila. Napadpad kayo nangita, maayohon. Maayohon. Partner. Nangitag trabaho ba? Lagi. Abi ko nangitag kuan na ba pang asawa, pang uyab. Layuan ni mo naabtan nga naaraman ko sa Cagayan unta. Anak man jud na. Kaya nakapalo man ko sa imo, ha? Wow, thank you. Okay naman kakadiha. Okay lang po. Kauban ako mga pamilya. Ako ate. Ako dito nga lalaki na ako. Pila ni mo di edad, Solomon? 33 po. Really? Dili Iguang na kayo ko. Dili klaro sa imong voice. Sabi kayo na akong mga 23, Kaya ako ginini mamaya. O, ikaw, Sol. Unsay mo hang tubag niya tong what to feels question tonight. Nganong single pa ka hagtod kayo? Ikaw ba single pa ba? Or are you in a relationship? Single pa. As in, oh my God. Bantog de ay hinanay mo ka-feel kulbaan ka. Kay baka, it's meant to be. It's meant to be. Lagi? Ngano ma? Pagpasang sa kalendaryo. Wait, ang love, wala mo guna sa edad or sa bisan unsa pa.
Diba? Mao po. Tama ko na, DJ. Wala pa dyan ko siguro pakikan. Para kan, wala pa ihatag ni God pag sa ako. Grabe pa rin mo answer tong una nga caller ba si God yun yung ginapasangin lan. Pila na di ka year single? 5 years siguro. 5 years. Talaga, tagal naman. What? Oo. 6 years na daw yung ni ate. Correction, 6 years. Oh, okay lang yan. I'll just wait for you here sa CDO, ha? Pusigit ko tayo ko, DJ ba? Hindi ka siyempre tan-out sa yung mga live. Kauhay mo kung ginabinoangan. Uy, dili ka, binuangan, mga Bisaya, di ba, magbinuang. Anong sama? Ayan, hoy. Solomon. Baka muna ni ang sign. This is the sign. I'll just wait for you. Po? Kalbaan man ko eh. Samo kay ka. Sige lang kag po. Po, opo. Tagalog naman, DJ mo. Yun ka tagad... Nasanay na ko po. Okay. Oo. Dugay na ko doon since 2014. Then, ano nakakaroon? 2021 na ta. Gabi sa kadugay ni mo diya, wagid ka kitag uyab ba? Wala lagi, kaya wala pag-ihatag si God. Masig naragay sa akong caller. Samo, don't make me kilig ba? Gikilig ko ato. Ingon lagi ko, mali ka, dapat. Di ka sa Manila ni Adto, diri sa Cagayan. Maupod, pila may paglupad sa aeroplano eh. Bantay lang ka ha. Kaya walo ka, DJ, itong nakita lang tika itong kamon ni DJ Kokoy. Basta tulo man siguro mato. Yes. Tapos dito sa kanakitan, tapos ginapalot tika. Tapos hindi ka lang gwapa na sa light na sa na-rep side ba to? Motong una na akong pagpalot ay mo ha. Okay. Grabe, maayo man di kay ka mambola oh. Uy, grabe mabula, bagod ka na. Di man ka mabilog. Whipper, thank you. Kilig ko ato. I appreciate it. Yeah. Salamat kay po DJ na imong gitubag ang akong call. Uy, syempre, ikaw na good na. Meant to be na lagi. Hali na lagi. Ikaw man po yun na, DJ. Na ano mong, basta, hulatan lang tika diri sa Cagayan ha. O ba, basta, wala na tayo pandemic, DJ. Besides, ba't hindi mo rapod na bon? Yung ganon. Uy, gabi siya. Ano yung pasalubong sa ako ah. Malay na to din po kabalo. Uy, Sol, thank you so much, Sol. Sa imong time and sa pagtawag. Salamat po kayo, baby. Ingat ka ha. Hulatan. Bisaya ako, yan eh. Hulatan ka na ako, yun. Hulatan tika. Bantay lang yun ka. Di ka magpakita. Lagi, hulata lang po ha. Mana lang lagi ko. Thanks for calling. Just for fun. I'm falling. I'm selfish. I want you to myself.